Mag-ampo ta mga igsoon. Dalayag na mga Diyos, ana ikaw sa kahitasan sa kalangitan. Niningtak na dili masukod ang among kalipay o pagpasalamat diha kanimo tungod sa imong grasya gihatag kanamo sa miagi nga mga adlaw. Imo kami gilugwayan sa mga kinabuhi. Gilikay mo kami sa mga tintasyon, mga katalagman. Huwag niling buntaga samtang kami magatuon niling tingog sa paglaom, special edition. Kami nang hinaot nga ikaw magapanalangin sa tanan ng mga katauhan nga nagapaminaw niling programa. Nga ikaw unta magalamdag sa imong balang espiritu nga mo'y magahikap sa ilang mga kasing-kasing aron sila makakat-on mga maayong mga pagtulunan, aron sila Ginoo mahimo nga mahiduol diha kanimo. Panalangin ni ang naga-sponsor ni ini nga programa kadtong mga kaigsuonan nagahatag sa ilang mga pang mga hinabang nga ikaw magagiya ug magalamdag kanila aron sila magapadayon sa pagsuportar ni ini. O pasayloa kami Ginoo sa among nga daghan mga kalapasan nga among nabuhat diha kanimo, amo kining gilauman nga madawat tungod lamang sa imong grasya sa ngalan ni Jesus manluwas. Amen. Mga pinanggana ko mga kaigsoonan, malipayon nga pagpakiguban na sab kanimo karon ning laing yugto na sab ning atong tulumanong tingog sa paglaom special edition nga magatagi kini sa pulong sa Dios nga nanay kini pinagi sa Sabbath School Quarterly Lesson nga nanay kini pinaagi sa Sabbath School Department of the General Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mahigalag kay Xona na nga ito ang suheto karon, lesson number 12, Paul, Mission and Message. Ang ito ang K-text mga kay Xona, makita na ito sa Philippians chapter 3, verses 13 and 14. Pero sa dili pa, gusto lang ko ipibalo kaninyo nga karong Sabado, kauban ko ninyo dinhi sa covered court sa Lower Bayabason, Maramag, Bukidnon. Okay, usbon ko, karong adlawa, sa adlaw yung papaulay, alang sa Special Sabbath Fellowship, dinhi na ito paghimuon mga higala sa Barangay Covered Court sa Lower Bayabason, Maramag, Bukidnon. Okay, mga pinangga ko mga kapamilya, usbon ako, Paul, Mission and Message, sa atuang K-text sa Philippians chapter 3 verses 13 and 14 na kanayon. Brethren, I do not count myself to have apprehended, for one thing I do, forgetting those things which are behind and reaching forward to those things which are ahead. I press toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. Matod pa ni San Pablo, sa lang kabutang akong giila. Wa ko magtuong nakadaog na ko. Okay na ko, nakabot na ako, kundili kikalimtan ako ang tanan sa akong kagahapon, then napadayon ko sa akong tinguha sa pagkabot sa kalabuton nga mao ang gasa o kadaugan diha sa hataas nga pagtawag sa Dios diha kang Kristo Jesus. Kung atong hulagwayon mga kaigsoonan ang Old Testament prophecy, iumanusab ang Jewish history, o ang life and teachings of Jesus Christ, gikan ni ining mga butanga mga kaigsoonan. Si San Pablo nag-develop siya o usa ka Christian concept of Christian history. Ang tanan mga higala nakasintro dito sa life of Christ, death and resurrection. Ato makitaan mga kaigsoonan nga tungod sa iyahang cultural background ni San Pablo, Greco-Roman at the same time Jew, niining mga butanga mga kaigsoonan, nakahimo siya o usa ka sayon kayo nga mensahe nga malayo gikan sa nagkapuliki, nagkalisod sabton nga mensahe nga nalambigit sa Hebrew culture, Hebrew civil, ritual and moral practices sa Hudiyong kinabuhi. Ang iyang trisik ka mga sinulatan mga pinangga ko mga kaigsoonan, nagalangkob kini sa atong pagtuo o nagatandog kini sa doktrina nga praktikal sa ato ang pagkinabuhi. Siya nagapadasig sa Kristohanong relasyon o sa pagkinabuhi diha sa iglesia. Don't forget,
ang usbon ko ang iyang 13 ka mga sinulatan. Nagpadasig ka nato sa usa kapag tuo alang sa kaluwasan og praktikal nga pagkinabuhi. Sa tupad, duha ka punto ang iyang gi-emphasize mga kaigsoonan. Si San Pablo dili lang kay usa ka tawo mga igala nga magsusulat, kun dili usa pud siya ka maayong tawo nga magwawali diha sa Dios nga nagasaksi sa maayong balita gikan sa Syria paingon sa Italia bisan pa nga to sa Spain. And I would like to tell you, according to our author of our lesson, upat ka mga probinsya sa Roman Empire na tukuran ni San Pablo og Iglesia. Now, sugdo na to ang iyang approach gato sa Grigo og sa mga Hudiyo. Imo mapansin mga kaigsoonan nga sa 1 Corinthians chapter 22 and 24, kamuna yung mga balaang kasulatan din na, palihog, ablihin ninyo kauban kanako sa 1 Corinthians chapter 1, verses 22 up to 24. For the Jews required a sign and the Greeks seek after wisdom, but we preach Christ crucified unto the Jews a stumbling block, and unto the Greeks foolishness. But unto them which are called, both Jews and Greeks, Christ the power of God and the wisdom of God. Matod pa ni San Pablo, mga pinangga ko mga kaigsoonan, ang mga Hudiyo nagapangita og ilhanan. Samtang mga Grigo nagapangita og kaalam. Kun iwali si Kristo ngadto sa mga nga si Kristo nga nalansang mga kaigsoonan didto sa mga Hudiyo, mahimo lang kapangdulan. Mahimong kapangdulan sa mga Hudiyo og ngadto sa mga Grigo mahimong kabuangan. Ang mga Hudiyo mga kaigsoonan naanad sila panahon ni Moses. Nga pagsulod yun ni Moses dito sa Egypt aron mapruiba nga siya sinugo sa Dios, the signs, wonders and miracles were wrought in order to prove that he was with God. Busa naanad ang mga Hudiyo nga mangita sila og signs and wonders sa usa ka magwawali. Mao nang even during the time of Jesus Christ, nangita sila og mga signs, miracles and wonders gikan kang Jesus Christ. On the other hand, sa mga Hudiyo, sa mga Grigo, lahi pod. Mga philosophers ang mga Hudiyo, mga Grigo, nangita sila og kaalam, gusto sila og argumentation, mga kaigsoonan, they wanted wisdom. Kaninga mga klase-klaseng mga kultura, mga higala sa nagkalain-lain ng mga grupo sa mga tao, both Greeks and Jews. Wala gidismiss ni Paul ang cultural and spiritual heritage. Hinoon gigamit niya ang maong mga butang aron mawali niya si Jesus Christ. Dito sa mga Hudiyo, mga kaigsoonan, kung mangita sila og signs, iyang ipadako, mga kaigsoonan, ang ministry ni Jesus Christ. Iyang i-proclaim si Jesus Christ na gilansang sa krus. Iyang i-discuss, mga kaigsoonan, nga gikan pa kang Moses, ngadto kang David, si Kristo related ni David, o si Kristo mawang nagpakamatay sa krus. Iyang isubayon ang kasaysayan. Iyang giling si Jesus Christ sa panahon pa kang Moses. Alang sa mga Grigo nga nagapangita o katarungan or kaalam, gigamit niyang mga argumentations, ang mga pangatarungan, mga kaigsoonan. Busa, iyang giwali dito mga kaigsoonan, ang Diyos nga mao'y maglalalang, ang Diyos may judge, iyang giwali o giunsa pagpasok sa sala o giunsa paghimo ang kaluwasan pinaagi kang Jesus Christ. Imo masabtan mga kaigsoonan nga ang mga Gentiles o ang mga Hudiyo, both mituo diha kang Kristo Jesus. Because they have one common need. Their need was sa Savior. Ya kinahanglan silag mangluluwas. And He is Jesus Christ. Mga pinangga ko mga kaigsoonan, sa unsa kang nga paagi nga ang atong pagtuo magamit na to sa pag-share nga to sa uban, nga ginamit ang ilahang mga pagtulunan o pagtuo.
Another mga kaigsoonan. Gigamit po ni San Pablo ang approach ang pagka-atlet o ang pagkasundalo. Sa ilang panahon kaniadto, kusog kayo ang Greco-Roman Games, kaning Olympic Games. More on running, foot race, o kining wrestling. Gigamit ka na ni San Pablo. Kani pong mga sundalo, kay kumon man na kay sila sa una, kay grabe mag mga sundalo ang Romano, gigamit po niya aron masabtan ang pagkinabuhing matinud-anon diha kang Kristo. Ang maong magdudula mga pinangga kung mga kaigsoon na nagtanaw ni mo sa 1 Corinto 9:24-27, gipasabot ni San Pablo nga ang atong pagkakristohanon sama sa ka magdudula, magpugong sa kaugalingon, magbansay kada adlaw aron makakabot dili sa madunuton nga korona kundili sa koronang walay pagkadunot. Sa 1 Timoteo 6:12, gipasabot po ni San Pablo nga ang usa ka sundalo anaa kaniya ang tanang mga hinagiban, taming, armas, espada, kalasag, tanan, apil ang iron shoes, iron footwear, para maproteksyonan siya o kanang tanan gibuhatan ni San Pablo o metaphors na maunay pamaagi sa pag-equip sa Ginoo sa iyang mga katawhan para ang iyang mga katawhan makapakigbisog batok sa mga pagsulay. Sa ilang panahon kaniadto, ang ilang mga sundalo will equip armas, helmet, kanang battle vest, espada, taming, sapatos, kabayo. Katong tanan nga giprovide sa ilaha, mauto yung mga pamaagi o hinungdan nga ang mga sundalo sa Roma yukbo sa emperador sa Roma aug musimba sa maong emperador. Buot po ipasabot ni San Pablo, kita bilang mga sundalo ni Kristo, naata kumplito ta sa maong mga gamit. We need also to bow down and worship Jesus Christ. Ato masabtan mga kaigsoonan, nga ang punto dinhi, nga ang atong pagtuog ipasabot is just like our faith a fight and our faith a race. Sa unsa nga paagi nga atong pagtuo o sa kadakong pakigbisog? Sa unsa nga paagi nga atong pagtuo o pagkinabuhing Kristohanon o sa kadakong lumba? Ato na ba nasulayan mga kaigsoonan kining mga metaphorical approaches ni San Pablo that we are soldiers and we are athletes? Yes, of course, I know. Si San Pablo mga kaigsoonan, iya pong gipasabot ang balaod. So, now, let us try to discuss now unsay relasyon ni Pablo og sa balaod. Matod pa ni San Pablo sa 3:31 sa Roma, do we then nullify the law by this faith? Not at all. Rather, we uphold the law. Matod pa ni San Pablo, ato pang giwagtang, gibungkag ang balaod, tungod lang sa itong pagtuo, palayo ka na. Ato hinoong gipabarog ang balaod, pinagi sa pagtuo. Para sa mga Hudiyo, mga kaigsoonan, kumon na kay para kanila ang kining gitawag og balaod. Doon na sila'y balaod, mga kaigsoonan, nga nagkananlaing mga kahulugan niya na posibleng Ten Commandments, ang but pasabot, posibleng ceremonial law, pwedeng civil law, pwedeng health laws, pwedeng purification laws, tanan, mga kaigsoonan. Masabtan sa mga Hudiyo, all about the law. Pero sa mga Gentiles, medyo murag something to discuss and be specific. Kaya para sa mga Hudiyo, ang balaod ratsada tanan, mga kaigsoonan. Gikan sa ceremonial law, civil law, health laws, purification laws, and the Ten Commandments, usara na tanan para sila. Pagingon ni San Pablo nga, we are being under the law, so general term of the law, and about being released from the law, masabtan ni mo nga general term of the law lang gihapon. He described a law as a sin sa Roma City 25, murag masabtan ni mo makiksunan nga dili na. Kaya sa versikulo 7, nagsulti dito nga makailab akog sala sa panapaw ko ng balaod, wa pa mag-ingon dili manapaw. So masabtan na ni mo nga he was specifying the Ten Commandments. Masabtan ni mo mga kaigsoonan nga ambot pasabot ni San Pablo,
Ten Commandments, kay mag-quote yun siya sa part of the Ten Commandments. Pero kung dili siya mag-quote sa part of the Ten Commandments, then it is not. It is not all about that. Ang katong ceremonial laws o guban pa ng mga balaod, nagpadayon to siya mga kaigsunan o ang katumanan niya to was Jesus Christ. Dito sa kamatayan ni Kristo sa cross. So ang iyang purpose of the law, taman ragyo dito kang Kristo mga kaigsunan. But the Ten Commandments, ang iyang purpose of the law is also taman kang Jesus Christ. Pero dili mawagtang ang napulo kasugo kay nga naman because that is the character of Jesus Christ. Kantong mga seremonyas, igo to siya magpasabot nga si Kristo magpakamatay sa cross. Pero ang Ten Commandments nagpasabot nga si Kristo mao ang haom sa kinaiya o gi-express sa Ten Commandments. Then if we want to follow Jesus Christ to do His moral law, then we need to keep the Ten Commandments. Okay. Atong masabtan mga kaigsoonan sama pananglitan sa 13, 8, o 10 sa Romans. Love is the fulfillment of the law. Sumpay dayon. Gi-quote dayon niya ang Ten Commandments. Dili magpatay. Now what about the cross and the resurrection? Ang cross o ang pagkabanhaw mga kaigsoonan, kabalo mo kon ang atong doktrina nituotag immortality of the soul, pwede nang dili na mabanhaw si Jesus Christ. I'm sorry ah, na yung mga simbahan karon nga nagtuo sila sa immortality of the soul. Nabisag namatay na, buhi lang gyapon ang kalag. So what's the purpose of Christ's resurrection? Matod pa ni San Pablo sa 1 Corinthians 2 verse 2, "For I determined not to know anything among you except Jesus Christ and Him crucified." Wala na ko ilang tuyo pang ipaila kaninyo kung nila si Kristo ang iyang pagkalansang, ang finale, ang iyang pagkabanhaw, mga kaigsoonan. Walay question kung ang cross na himong sentro sa mga pagwali ni San Pablo, mga kaigsoonan. Pero ang cross nga walay mensahe sa pagkabanhaw, vacuum, mga kaigsoonan. Walay pulos. Ingon si San Pablo sa 1 Corinthians 15:12-22, kamo na libasa, kung wa pa mabanhaw si Kristo, ang atong pagtuo futile. Ang cross walay pulos. Importante nga mahibaluta nga si Kristo nabanhaw. Kaysa iyang pagkabanhaw, dito ang kumplito sa paglao mga kaigsunan, that there is a proof of a resurrection after death. Usbon ko, kung igo lang tamo to nga si Kristo namatay o wala mabanhaw, we are the most, kita ang pinaka makaluluoy ng mga tao. Kung si Kristo ang iyang kamatayan, di sangko las lubnganan, walay pagkabanhaw, walay kinabuhi ang pagkakristohano. The beauty of the salvation is, when Christ was born, when Christ was crucified, when Christ was risen, nabanhaw si Ginoong Hesus. Kung ang mga nangamatay karon ng mga matarong nisutoy na sa langit, what's the purpose of Christ's resurrection? Tungod sa pagkabanhaw ni Kristo, tinuod ang iyang promise niya mo anhi siya, banhaw niya ang mga patay ng mga matarong mga kaigsoonan. Don't forget that only God is has immortality. Ang tao walay immortalidad. Ang immortality, mga kaigsoonan, is a gift from God to the saved people. Ang death is asleep until Christ returns. Ang uban mingon nga, tinuod yun ay mamatay ang tao. Yes, mamatay yun ang tao. Pero dili question kung mamatay ang tao. Ang question, asa siya namatay? Sa kamot ni Kristo? O outside from the hands of Christ? If you died in the arms of Christ, in the hand of Christ, then you will be resurrected when Christ shall come. Ato makitaan mga pinangga kung mga kaigsoonan, once a believer closes his eyes in death
And after what seems like a moment of darkness and silence, he or she awakened to eternal life at the second coming of Jesus. Igo lang tamo piyong sa itong mga matas kamatayon. Without worry. Kaya inigbuka na ito sa itong mga mata, makita na nato ang pagbalik ni Ginoong Jesus. Si San Pablo, mga kaigsunan, doon na siya'y kinaiya nga mupadayon bisan taliwala sa mga kalisdanan. Bisan sa panahon sa mga kaguliang, mupadayon si San Pablo. He was a hard worker with a strong personality and singleness. Singleness of purpose, I mean. Kanang klase nga tao, mga kaigsunan, pwede na itong tawag loner, gamay ra siyang friends, pero matingala ka, daghang nag-admire kaniya. Sa iyang mga travel, pipila lang iyang maihap ang ato makitaan ng iyang kauban. Duha, tolo. Pero all in all, makitaan ni mo, doon na siya walo kabuok kauban ng iyang gigrit. Usay na pagyong panahon nga 24 kabuok ang iyahang gigrit. Sumalas, mabasa sa Romans 16. Nga, kipanggrit niya ang iyahang mga kaubanan sa buhat. Bisan todo, loner si San Pablo, mga kaigsunan, kabalo siya mo ihap sa mga contribution, sa mga efforts, sa kalampusan nga nahimo siya mga kaubanan. Because Paul believed in a teamwork. Teamwork, mga kaigsunan. Pero doon na sa kanahitabo nga punto sa Acts chapter 15, 38 to 41. Masa nahitabo? Kamu nalang basa. Si John Mark, mga kaigsunan, na-discourage, na-hadlock siya sa mga kalisod. Bata pa kayo si John Mark. So, busang himo ni John Mark, ning sibat, ning hawa, ning pauli. Gusto nila nga ibalik si John Mark, mga kaigsunan. Di na mudawat si San Pablo. So, ang gihimo ni Barnabas, gidala niya si John Mark, si Paul, gidala niya si Silas. Nag one each way sila para ang buhat mapadayon. Wala himo ang rason ang panagbangi nga mao'y makapaundang sa buhat, ipangitaag solusyon ng buhat mapadayon. Nagbulag, mas nikusog ang buhat. Pero, ang Dios wala malipay nga nagpadayon ang conflict. Bisan patuod og unsa ni nahitabo, si Lucas, sumala pa sa maong record sa 2 Timoteo 4.11, mao'y nag-nurture, mao'y nagpataliwala nga si John Mark og si Paul magka-reconcile. And there was forgiveness that happened. Ang panagbulag sa buhat, mga kaigsunan, kaya wala magkasabot. Kundi lang yun mo hawa sa tinud-anay nga doktrina o sa tinud-anay nga kasinsiro sa pagwalis ming balita o sa pagpangalagad nga ito kang Kristo, muabot rang panahon that they will be reconciled. Thank you.
Amahan namo nga ikaw sa mga langit, daghang salamat Ginoo sa panalangin sa paguban mo kanamo. Salamat sa mensahe, salamat sa pagpukaw, sa paglaom din sa matagusa kanamo. Panalangin niya ang mga naminaw, ang nagtanaw, ang nagpaluyon nga programa, ang nagdumala, o ang tanang mga volunteers sa LCMBN, panalangin niya. O Diyos, himuha kaming takos nini nga buhat sa lahing mga adlaw. Nga kami magamadasigon sa pagpadayon ini, sa pagpanawag hamiling kalag pagpresentar sa imuhang kinabuhi, sa imong kamatayon o sa imong pagkabanhaw. Pasailoa lamang kami sa imong mga sala, kining tanan ang magilauman ng madawat, pinagi sa ngalan ni Jesu Kristo nga among manluluwas. Amen.